Nagpagawa karon sa pamahayag ug pagpaklaro ang padre di pamilya nga si Mr. Robert Cabca nga dili siya ang nangunay sa paghimo sa lungon sa iyang asawa, anak ug apo sa barangay Tanuman, Jose Abad Santos, Dabrox Dental nga naanod sa baha Hulyo 10, 2026. Sa gipagawas nga pamahayag ni Cabca, naghangyo siya sa mga vloggers na dili pa sobraan ang paghimo og content sa iyang pamilya labi na sa ilang kalisdanan. Matud pa nga naghimo sa mga lungon, maong iyang igsuon, pamilya og silingan. Iklaro sab ni Cabca nga adunay natabang si Mayor Jason John Joyce sa ilang pamilya, sukuhay sa mga naggawas nga pagbatiko sa social media. Dili na makaya ang maagian ang dalan tungod sa panahon. So kung paaboton pa namo ang kadtong lungon nga ikuan ni Mayor, so dili na pwede tungod kay mabaho na akong asawa ug anak ug apo. Tungod kabalo baya ta sa basta malunod na pila ka adlaw pa lang na sa laod maglutang-lutang na nagipinsala ilhang mga panit. Kasama mo sa Balitang Serbisyo Publiko, Radyo Man, Bien, Amados Tatak, Arben.